Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom atong hisgutan nining adlaw, Pebrero 20 mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang pagkamalahutayon. Ug ang atong teksto makita sa Buhat 16 bersikulo 25 nga nag-ingon, apan sa may pagkatungang gabii si Pablo ug si Silas na nagampo ug na nag-awit silag mga alawiton ngadto sa Dios ug ang mga binilanggo na nagpatalinghog kanila. Panahon sa malisod nga kahimtang sa atong kinabuhi, ang Dios kanunay nagpanalangin kanako ug awit nga nahimong akong kauban diha sa pagsulay. Sa diha nga ang akong amahan na diagnos og cancer sa katapusang higayon, ako gipanalanginan sa awit nga God wants to hear you sing, nga akong gipamati sa makadaghang higayon. Gipasiugda niini nga ang Dios mahigugma nga makadungog sa atong mga awit kung ang tanan maayo apan nga kita tinuod nga nagdayeg sa kasing-kasing sa Dios kung madungog niya kita nga mag-awit sa iyang mga pagdayeg taliwala sa mga pag-antos sama sa gibuhat ni Pablo ug ni Silas. Makapahingangha nga masabtan ang mga kahimtang nga naagian ni Jesus sa Ebanghelyo ni Lucas ug ang susama nga mga kasinatian sa iyang mga sumusunod sa libro sa Buhat. Si Jesus ug ang iyang mga sumusunod sama nga nabautismuhan sa Espiritu alang sa publiko nga ministeryo, naghimo og daghang mga milagro, nagantos sa tanang matang sa mga pagsulay ug mga kalisdanan o gilutos o gipatay. Giantos ni Jesus ang mga pag-antos o kamatayon nga wala gayud masinati sa bisan kinsa sa iyang mga sumusunod tungod kay iyang gipas-an ang silot sa atong mga sala ug mga paglapas. Bisan pa ang iyang mga disipulo gihatagan og kusog ug pailog gikan sa ibabaw aron sa paglahutay sa daghang mga pagsulay. Usahay kuhaon sa Dios ang pagsulay sa ubang mga higayon, siya naghatag kanato og paglahutay ug usa ka awit sa pagdayeg taliwala sa mga kasakitan. Kini ang kahimtang ni Pablo ug Silas sa Filipos, ang unang kinabig sa Europe nga ginganlan og Lydia, gibautismuhan niini nga syudad. Sa dihang gipagawas ni Pablo ang usa ka espiritu sa pagpanag-an gikan sa usa ka ulipon nga babayi, siya ug si Silas na bilanggo human sila gihampak sa daghang mga bunal alang sa mga katuyuan sa seguridad ug silot. Sila gibutang sulod sa bilangguan ug ang ilang mga tiil gisulot diha sa mga sipuhan. Bisan pa ang Dios nagtagana og usa ka paagi alang kanila sa pagsaksi mahitungod kang Hesus. Sila nag-awit ug nagdayeg sa Dios sa tungang gabii. Ang ubang mga binilanggo nagpatalinghog og tingali ang magbalantay sa bilangguan. Sa diha nga nahitabo ang usa ka dakong linog, sila adunay kahigayunan sa pagsulti sa magbalantay sa bilangguan mahitungod sa kaluwasan pinaagi kang Hesus. Siya ug ang iyang pamilya gibautismuhan. Kung ikaw nag-antos karon, pangayo sa Dios ug hatagan ka og usa ka awit sa pagdayeg sa kagabhion. Ang imong pagsulay mahimo nga imong pagpamatuod o gamiton kini sa Dios alang sa iyang mga katuyuan sa kaluwasan. Magampo ta mga kapaglaom. Ginoo, salamat sa mga awit nga imong gigamit aron mahupay ang among mga kasing-kasing sa panahon sa kalisod. Bisan sa kasakit ug pagsulay, imo kaming gipahinumduman nga ikaw kanunay nagapaminaw sa among mga pag-ampo ug pagdayeg. Tabangi kami nga magpadayag sa pagtuo ug himuon nga ang imong kinabuhi mahimong awit sa pagpasalamat ug paglaom alang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen.